man, pati ang atong kinabuhi mga kaigsunan. Muli mga panahon nga kanatong iyong ulit na ito Ginoo. Salamat sa Diyos. O nga, ato pa ni Pastor nga kita sa una na stroke. O nga dili yun dalim ang may stroke. Kung ba mo kasuway, suway ninyo. Dili dalim ang kaigsunan, nahiway din ang tumba pa. Nga ang akong mata, dili magpiyong, silang kabuka ba? Kana na yung mata si kabuka. Kapoy. Kaya sige kapuling mga kaigsunan. Amen. Kanya dili-dili mapanong Diyos nagahimo milagro. Doon ako yung mga kasabay na na-stroke, kahantod doon, na-stroke na gihapon, mga igsoon. Di sila dili matuloy na nilang gamot, dili makalakaw ang ilang tiil. Kunya sa lugay panahon, ora gihapon, dili sila makasulti. Salamat sa Diyos na Lord. Sa walay katapusan. Amen. Hallelujah. Pagkapalindog ta mga kaigsunan, ang among simba dito sa kasimbahan, among gihimo pulmiro o gikan sa alas 9 among gihimo alas 5 kay ang problema mga igsuon amo lang itong gisuwayan o makaya pa kay ang among alas 9 mahimo namang alas 10 mahimo nang alas 11 kunya usahay magtahap na may mga bot kay so naman ang simbahan ni nga auto naman ni kayo. So nagkuan mi, nagsabot mi nga among usbon og alas 5. Ako sa nagpapili og mga oras gikan sa alas 12 sa kadlawon. Alas 2 sa kadlawon, alas 3 sa kadlawon, alas 4 o alas 5. Wala ko gapil ng alas 6. So namili sila og alas 5. So kami to alas 5 ang mong simba. Git sa iyo ha. Git-git pa ko ng alas 5. Di ba? Git-git pa ng alas 5. Di panahon nga ka ng alas 5, git-git pa yun. So, hantod di abot o mga 2 years ang amo pag alas 5 mga igsoon. Kaya man. Pero, nakuan may, nagunahon na po may nga, doon mga bisita nga gusto mo simpa o medyo dili kadlaon pa kay kuan yun. Sa kaon yun alas 5 mga igsoon. Inyong sumayan din rin, mura o magkuhan din mo. Mura o mga kap, di mo ng alas 5. Nang sabot na sabot may kung ila bang iparayon ng alas 5 o usap may oras. Moto nga, ato milabay nga pipila ka mga Sunday, mga igsoon. Nakahukom sila nga, usbo na sad. Alas 7 na sad sa buntag. No? So, alas 7 na sad, Pastor Richie ang among simba, alas 7 na sad sa buntag, nagto sa alas 10. Ang among simba. Pero ang among simba sa Tabango, alas 3 yun sa hapon. So, 3 to 6 ang among simba sa Tabango. Ano sa kanang ganapon, alas 7 mga igsoon. Pero manangin ko yung maliit eh. Damor na magsayo o simba, damor na nagkamaliit mga kaigsuonan. O paunto sa nangin ko yung maliit. So, depende rin yun na siya sa atong itawag o commitment diha sa pag-alagad sa Ginoo. Wala sa oras ang problema, wala sa simbahan ang problema, wa sa wali ang problema, wa sa pastor ang problema ang atong kasing-kasing. Amen. Praise God. Hallelujah. Kung ito kita sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, blessed be the name of the Lord. I would like to invite your attention to open your Bible with me in the book of Deuteronomy chapter 27 verse 26. Medyo Lord, ang akong panglantaw dire kay naanad ko nga doon ako'y reading class mga kaigsuonan. Okay, pero okay ra. No? Darani. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Amen. Kita na ba ninyo? Deuteronomy chapter 27 verse 26. It says, "Cursed be he that confirmeth not all the words of this law to do them. And all the people shall say, Amen." Sa Cebuano nagaingon,
tinunglo ang dili magauyon sa manapulong niini nga kasuguan aron sa pagtuman kanila. O nagaingon ang tibuok ng katawhan, hinaot unta. Hallelujah. I would like to preach a simple subject today in this Pentecost Sunday. Amen. That says your job is to confirm. Inang imuhang katapat, ang imong trabaho, mao lamang ang pag-uyon. Ang imong trabaho, mao lang ang pag-uyon. Your job is to confirm. Hallelujah. Magahimo kita sa mga pag-ampo. Lord Jesus, kami nagaduol kanimo sa mga pag-ampo. Dalaygon ka sa walay katapusan ng pulong adunay gahom. Yes, Lord. Praise God nga nagalihok ka buhi sa mong taliwala. Yes, Lord. Kabuti nga ikaw Ginoo magapanglihok ug tamrugon mo nga mong kasing-kasing ug ablihan mo nga mong mga salaputan. Pinaagi ni mga pulong adunay gahom o Dios sa pag-usab sa mong kinabuhi. Salamat og dalaygon ka. Hallelujah. And with Lord the hearers of your words and even the lips of clay that you're going to use, Lord, this morning. I pray, O God, for the anointing power, wisdom, and knowledge. In the name of the Lord Jesus Christ. Everybody say, Amen. Hallelujah. Your job is to confirm. Thank you. Hallelujah. Ang imong trabaho mao ang pag-uyon. Ang tanan imong uyon. Uyon na lang para may samok. You will all be seated. Salamat sa tipana man nga kasugot ni. Uy, klaro kayo. Amen. Salamat sa Dios. To God be all the glory. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah. We are called to obey, not to disobey. Kita gitawag aron sa pagtuman, dili aron sa pagsupak. Hello? Praise God. We're called to confirm and to obey all the words of the Lord. Hallelujah. Dili lang sa pipila, kundi sa tanan nga mga pulong sa Diyos. Gitawag kita sa Ginoo aron sa pag-uyon. Hello? Amen. Nabay mo uyon diha mga igsoon? Hallelujah. We're called to confirm all the words of the Lord. The word confirm, it means the action of confirming something or the state of being confirmed. Amen. Hallelujah. The action of confirming something or the state of being confirmed. Pag-uyon, pag-lig-on, o pagpamatuod. Right? Praise God. Hallelujah. Now, dili sa iyo ang pag-uyon. Labi lang nagkakauyon, mga igsoon. Dili sa iyo ang pagtando. To say yes is so easy. Pero kung dili ka makasabot sa gipauyonan sa imong lisod kayong tanduan. Mga dalaga, lisod kayo mag-yes ba? No? May lantag nakaangay ba? Kay, wapagani may yes na yun. Pero, wag yun ka makaangay, wag ka makauyon, unya pauyonon ka, lisod kayo. Yes. Amen. Praise God. So, kinahanglan imo sa sabton ang mga butang ang imong uyunan. Right. Mao ni bigil usahay labi na sa mga mantiayon sa panimalay nga
mo sa kaplano, usa na siya i-implement, mga kaigsuonan. Kay lison ang pag-uyon kung wa ta kasabot sa atong uyunan. Hallelujah! Everybody say praise the Lord! Mga diya sa magbuhat sa kabubuton sa Diyos, kinahanglan atong masabtan ang mga butang nga atong pagabuhaton diya sa gingharian sa Ginoo aron nga dili lisod ang pag-uyon. Mga church, dunay Bible study, dunay Sunday school, o dunay mga briefing, mga kaigsuonan, aron ta makasabot sa unsay gusto nga ipahimo sa Dios sa atong kinabuhi. You know what? The greatest enemy of man is not Satan. Ang pinakadako nga kontra o kaaway sa tao dili si Satanas. But the greatest enemy of man is ignorance. Everybody say ignorance. Ang pagka-ignorante makapobre o makamatay. Kung ignorante ka sa kabutang, uwi kayo ka. Hello? Kaya ito ng Bible, mga Exxon, my people are destroyed because of the lack of knowledge, because of ignorance. Ang pagka-ignorante makamatay o makalunos. Makahimo ka nimong kabos. Pero kung knowledgeable ka, dahil ka kayong kwarta ba? Mas lamang ang may alam. Pag dili ka ignorante, mga Exxon, kaya mga young people, school lagin mo. Humang yung mong kurso. So, pasalamat na nakapasar, Pastor Ritchie. Diba? Nga naman, ang mga naay alam, mas lamang sa way alam. So, in the kingdom of God, hallelujah, dili gusto sa Diyos na mahimutang ignorante. Kinahanglan natay kahibalo, natay kaalam. Hello? Kay lamang kanunay ang tao, kanunay kahibalo. Naabay, nangaon. Kunya, ignorante mas aslay kwarta. Pero, di ba sa kapang order? Naikwarta ba? Kunya, usaw man ako ininga. Dapat kahit naman diha sa living. Ay, kape diha. Pero wata kay bago sa ng kape ha. So, ay, mga ignorante na nga sila. Di, ang ilang ihimo. Munundok lang tayo sila kung dinos pikas. Yan, ito rin po sila ko. Di, tapas lang ito sa nag-order. Pag-igo sa nag-order ito. Waiter, tagain diha o kuan, adobo. Di, adobo daw. Waiter, adobo na mo Suntok sila kayo sa kamao. Hindi ko na po ito katapan. Waiter, tagain mo nila yun. Inasal ang manok. Tawag sa sila. Ano po, inasal ang manok. Hindi, naglingi ko itong tapat sa mga tapan na mas sundok. Waiter! Nakain mo din yung tesyo. Tingong po sila. Waiter, tesyo mo na mo Hindi ko na mo. Tingong na ito, ngaon niya. Kamu ba? Pag-order mo inyo, ayaw mo ba sinusundog na mo? Look, hindi ignorante, no? Ay mo sinusundog sa amo, kay lain mo na yung order. Magbuot, magka naman may kwarta. Kamu na di ka mabuka o tisyo. Hallelujah! Mao nga, ang Diyos sa atong pagpangalaga niya sa Ginoo, dili siya buot na magpabiling kita ni ignorante sa kanamutan. Hallelujah! Gusto rin pag-aran kita kaalam o kahibalo. Ilabi na sa atong kaluwasan, mga Exxon. Mo kaya ni kabot sa pagbalik sa Diyos
Hallelujah! Nga naman, naibaw na ka diri pa lang, asang inyong Panginoon, asa ka padolong, hallelujah, as long as inyong gihimo ang kababoton sa Diyos. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. We need to confirm all the words of the Lord. Muna itong trabaho. Now, how to confirm the word of God? What is the sign? O sa may signal nga imong na-confirm ang pulong sa Diyos. Your yes is not enough. Ang imong Panginoon, amen, is not enough. Ang imong pulong na Panginoon, yes, dili-igo mga igsoon. We need to do something for the glory of God. Hallelujah! Ato palakpakan ng Diyos. Amen. Unsaon man nga ato ma-confirm, makumpirma ang pulong sa Diyos sa atong kinabuhi, you can confirm the words of God by your obedience and faithfulness in serving the Lord. Hallelujah. Amen. You can confirm the words of God through your faith. Menengok ng Bible, for without faith, it is impossible. The word impossible means impossible. Impossibly. There is no other option. Why lying body? Kinahanglan yun kang buwagi niya. Impossibly. Without faith, it is impossible for us, amen, to worship Him, to glorify Him. Unang tao ay pagtuo, di makanay. Mga tao ay pagtuo, di makalaga. Hello? And take note, mga kaigsonan, usa ka butang nga suko kayo Ginoo sa iyang ministry when He was on earth. Amen. Hallelujah, sa pagministeryo sulod sa tulo ug tunga. Amen. Katuig. Amen. In Matthew 17 verse 17, perting hangita sa Ginoo sa mga taong may pagtuo. Ingon siya, Jesus answered and said, "O faithless and perverse generation." Ingon siya, "How long shall I be with you? How long?" Ingon siya, "How long shall I suffer you?" Nag-antos diya ang Ginoo sa mga tao nga way pagtuo. Kung gusto ka nga pantuso ng Ginoo, ayaw tuo. Kung gusto kayo imong pantuso ng pastor, ayaw tuo. Tanang wali niya ayaw tuo. Tanang tudol niya ayaw tuo. Natay kay suunan nga. Dili sa among simbahan, kung nasa tayo simbahan. Kaya niguali sila pastor, kusingin na pastor. Ang Diyos tayo, nilalang niyang nimo sa likod. Istoryahe! Ang Diyos kamahanan! Ang Diyos milagroso! Ano ito nimo sa likod? Istoryahe, pastor! Mutik sumpang ba? Sakit kayo sa buot? Sakit kayo sa kasing-kasing? Nga naman, nangugat ang pastor pinalihay, tinadluway, aban wag yun nakadoon sa kasing-kasing, wag yun mugitip ang pagtuo sa imong kasing-kasing diya sa Diyos. You know what, ang atong puhunan sa pagpangalagad, pagtuo ra. Dili ang imo kanako sa lawas, kanako sa bukton, kataas, mudi po ng imong kapantak, di ang imong kagwapo, dili po ng imong kamaot. Ang puhunan, dili ang kataas sa imong ilong, dili ang kiyot sa imong mata, dili ang kaputi sa imong ipon, di nang may puhunan ng kaigsoon.
Ang puhunan sa pagpangalangay sa Dios dili ang imong profesyon, dili ang imong kabray, labi na dili po ang imong kabulok, kung nahamay bulok mga igsoon. Hello. Ang puhunan sa pagpangalangay sa Dios dili ang imong kadato, dili sa pang imong kapobre. Ang puhunan na Dios sa pagpangalangay sa Dios ang imong dako nga pagtuo. Ay kung wag kayo pagtuo sa pagpangalagay sa Diyos, you cannot confirm any words of God written in this book. Dili ka makauyon sa matang pulong nga nabasa diri. Dili ka mauyon na. Pero kung na kayo pagtuo, wag pa nabasa ni uyon na ka. Hello. Kanata ko kung pagtuo nga kay igsuonan, wag pa pa ngayon inihatag na. Ha? Wag pa pagtudloy sa mga paghatag ni hatag na pastor. Ako magpagtuo. Wag pa suguan ng sugot na. Wag pa pasimbahan ng simba na. Maunay mga tao na kong pagtuo. Anda mong tagana sa pag-alaga sa Diyos. O wala kang agad sa mga sirkumstansya sa kinabuhi. Kung sa mga sirkumstansya sa kinabuhi, nga mag-boast din mo sa pagpangalaga, it's either mga sirkumstansya nga wag kakauyon o sirkumstansya ka magalipay rin mo na may mga tao nga mga lagad lang kay na ay mga circumstance. Example, circumstansya sa balatian. Amo lagad ta kanatay sakit. Basin ayuhon ta dito sa pagkampo ni pastor. Ano yung na? Hello. O ka, ang mga lagad lang ay basin o i-place ta sa Ginoo. Basin ba? Ha? O kusin pa ta karong adlaw kay para ta panalanginan sa Dios. Unahan kay mga kondisyones. Praise God. Hallelujah. Pero kanang tao nga puno sa pagtuo sa Dios, wala nang masi sa mga sirkumstansya ang paagi sa pagpangalaga sa Dios. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Now, even the Lord Jesus Christ, amen, in His ministry and the ministry of His apostles, ikaw na balang kasulatan, Mark chapter 16 verse 20, when the apostles, amen, preached the word of the Lord. Ikaw ng Bible, the Lord working with them and confirming the word with signs following them. Hallelujah. Ang Ginoo iyang ginamatun-an ang iyang mga pulong. Pinaagi sa pagpakita o sa paghimo o mga milagro sa ilang taliwan. Dili lang pulong, dili lang saan. But the Lord was going to confirm His word that His word is true. Amen. Through what? Through miracles, signs, and wonders. Amen. Dili lang pulong. But the Lord working with them and confirming, hallelujah, and confirming the word. The word. Isa itong word. Yung mga teaching, ang iyang mga pagtudlo, ang iyang mga preaching, bago sa ningadto sa field to preach the Lord, working with Him and confirming the word with signs, with miracles. Amen. Now,
Unsa man ang atong pag-uyon o pag-confirm sa pulong sa Ginoo. Nganing sunod ta, nganing obey kita. Hallelujah! Sa mga pulong sa Dios, diri sa atong kinabuhi. Ha? Ako mo kanina, your yes is not enough. Your amen is not enough. Ang imong pagpalakpak diligo. Ang imong pagsayaw diligo. Ang imong pagdagandagan diligo. We need to do something more. Hallelujah. And how to confirm the word of God in our lives? We can confirm the word of the Lord in our lives through faith and by faith. By obedience. Through faithfulness. Pinaagi sa pagkamatinudanan. Hello? You can also confirm the words of the Lord through praises, through worship. Sana? Munang mupalakpak ta, muawi ta, musayaw ta, madagandagan ta. One way of confirming the word of God in our lives. Another one, you can confirm also the word of the Lord in your lives through prayer and fasting and holy living. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Murag sa tanang kasimbahanan mga igsoon. Amen. Murag kita na lang nagtudlog holiness. Nga mga babae, inahanglan, tagas o unsa. Dila. O dili. Kasubuhog. Yung mga buhok, inyong ipataas. Kakasbog si Dina. Ha? Hallelujah. Not only prayer, not only fasting, but we need to maintain holiness. Mga lalaki, mausad. Kung nagitudlo mga igsoon, o huwag inamausap, hangtod karon mao na ang pundasyon sa atong doktrina, sa atong pagtuo diha sa Dios. Everybody say praise the Lord. And you can also confirm the word of God, amen, by way of our giving. Ang atong faithfulness sa atong paghatag. Muna ang itong ngayon, dili enough ang atong pulong na yes, o amen, o praise the Lord. Hallelujah! We need to do something more. Everybody say praise the Lord. We need to give something to convince God. Oriented bantana mga igsoon. Pagabot sa giving. Hello? Mga nga nagitay mga paghatag. Giving of our offerings, giving of our tithes, giving of our sacrificial offerings, giving of our mga uban pa nga mga additional. Hallelujah! Ang uban nga pandol na sa mga paghatag. Pero di na mapandol sa mga paghatag ay naunay paagi nga panalangin na sa Dios. The good news is wala pa'y nabangkaruta sa mga paghatag. Hallelujah! Amen! Damor na maghatag ka, damor ka, panalanginan ka sa Diyos. Kung naka-atik mo, naka-abitik mo, nakaibalo mo may isong na mag-iyatakon, masige man naghatag. Ha? Kaya nakasuway naman sa panalangin. Kaya wala pa na panalangin din ng utro. Matagaw man na. Ha? Maghatag ka o niya, napuntoy ka na hinoon, matagaw ka eh.
Sa pwede matagam na. Ha? Akin din naman tao dali matagam. Hello? Oh. Matagam ang kanina mga lalaki di sumton. Di na motro. Musugot na unta to. Sa ikaduhang ingon. Huwag naman ka kupaluap. Matagam naman ka. Unay, di ba? May mo ka ng prostrate. Hanto matiguan ka. Natagam naman ka prostrate. Hello? Ay mo katagam. Ha? Oh. Try lang sa uban. Kung di mo listaga atos baba, atos tao, pwede ka siguro. Kung di mo lisbata atos sa mga hingkod. Atos inyo. Kasi sa tayo mga opsyon, mga iso, natin kapilian. Praise God. Ayaw katagam. Kung mga nagdik ka, dikwan lang, nakapasat, praise the Lord. Pero katong dik ka, huwag makakuha sa dikwan na may dikto. Until sawa na, unlimited. Ang tumatiguan, naganin ko na ibawaan nga, tiguan ko kayo kapasat. Di naman. Tiguan na lang, tinikay. Huwag nagyot kapasat. Kaya, nagsuwayan na sila ba? Huwag kapasat silang duha. Mga tiguan na sila. Sabi niya, kita no silang pagtik. Huwag kita kapasar. Ito kayo nilang dik, kas lang dik, na minors na inoon sila. Pasal yung utang. Nanigat din. O sa man to, nangatiguang na lang. Muna nga, ang pabor sa Diyos, naka ninyo. Tikuan lang. Huwag pa kayo nag-review. Nag-review mo, sister? Ha? Hallelujah. Salamat sa Diyos. Pero, di na may katapusan sa imong ministry. Imo ni pastor, nagsugod pa lang. Nagsugod pa lang ta, Tamekson. Huwag pa ta matapos, nagsugod pa lang ta. Muna nga, ato ning humanon sa atong pagkamatiludanon. We need to finish this race throughout faithfulness. Sa atong pagkamatiludanon, usahay ka din pagkamatiludanon. Usahay pagka, di ba? Alam mo kaning kwarta, makausap sa batasan. Ha? Isa may millionaire na rin, tasa ka ba? May dalawa. Millionaire pa. Kanawan na dili na makaihap sila kwarta. Kaya tabangan ta mo ihap. Tinawag bitaw, nagkakulibalaan nga, kining usahay, kining pagkadato, pagkadagha kwarta, sa kalibutan makausap sa kinaiya. Naapoy mga dato nga nindot kay batasan mga igsoon. Di po tanan. Naapoy mga dato nga pagkanindot ta mo lang ato rang kuan ba? Pagka maayong tao, dato mamunta sila pero pagka papainubsanon kayo, naapoy mga anak. Pero kining mga dato nga wala diha sa kahadlok sa Dios. Kuyaw. Mausap tayo ng kinaiya. Mausap ang batasan. Ha? Dikan sa mga yung batasan at sa gilat ng batasan. Kita ninyo? Mga igsoon, may mga silingan ng mga dato, ang ipamuhian na dilit tao, mga iro. Sa mga iro, mga ipamuhian. Naday ko kay iro. Nga naman, dito sila gusto ka na yung usaka silang balik. Kanagtuo sila, ng mga tao sila ng mga kawatan. Gawas nga nila ng ipangkural ang ilang malayo mga wires nga may mga kurente na maging mga hero. Dahil mga hero na pagikural na maging CCTV. Sinigurugin ba? Pero sa wapay kwarta, nagdalan na slantay, kagawas. Ha? Okay na kayo. Muna nga kining usahay kwarta, makausap lis patasan. Mga akong panatuon mo sa Diyos, kay mga dato, magyan mo.
Ako yung giingnan nga, Brad. Madato ko ba kami sa masin? Ako yung tao, Pastor. Ayaw ni Hais panalangin. Tanang panalangin, dawato na to mga ison. At ayaw welcome. Hallelujah. Kaya plano sa Diyos sa atong kinabuhi, puros tayo. Ang saad sa Diyos sa atong kinabuhi, puros tayo. Ang pulong sa Diyos para sa atong tanan. Ang saad sa Diyos, puros tayo sa atong kinabuhi. Wala siya saad na kadautan. Wala siya saad nga panghimaraot mga ison. Puros tayo ang saad sa Diyos. Unya, ang atong radyo trabaho mo lagi ng bago sa pag-uyon ra. Diba sa yun ra? Pag-uyon ra yun. Wow, dili ka lisa, dili ka ma-stress mayo ba nga sa mga atong trabaho ini, Pastor? Pag-uyon ra yun. Uyon ra yun ka. Ano yung sumpang? Uyon ra yun. Kanong na yun ka, yes, Lord! Yes, Lord! Yes, Lord! I am ready! Yes, Lord! Well, I know. Always say yes. Para sa ato ni tanan mga igsoon. Wala na gisulat para sa mga iro. Sa mga manok. Sa mga mananap. Ano mga iro ko? Kagiro. Kasi labot ini. Kini tanan para sa ato ni. Pero problema, ang pag-uyon, mayroon ang pulong sa Diyos, ayuhon ka. Yung, ay, bayad ako, pero imposible na. Mayo ba kay? Amen. Pero magugman na lang nagugutom. Imula ng pulong. Because of the spirit of unbelief. Muli po na kasi mo. Hello? Hallelujah. Uyon na yung tatanation! We are called to confirm all the words of the Lord. Lisod na na! Sayon kayo. Maglisod lang ka o wa kay pagtuo. Maglisod lang ka o wa ka kasabot. Kayo sa ano ba kasabot mo na nga? Gitudloan ta mga igsoon. The foundation of our sa atong pag-alagad sa Diyos, faith, pagtuo. Kanang faith mga igsoon na kumpos na sa daghang butang na niya ang kahibalo. Kaalam. Muna yung Bible, so then faith cometh by hearing. And hearing by the word of God. Ato i-paraphrase. Faith cometh by preaching and teaching. To the preaching and teaching of the word of God, nakabaton ta og faith. Pagtuo. O kana nga faith o pagtuo, mao na yung instrumento nimo nga ma-confirm nimo ang mga pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. Ngayon ang Bible, for without faith, it is impossible. Ano itong team ron? Last year, now, faith. Now, faith. Karon, ang pagtuo. Dili gahapon ha? Dili ugma, but now. Hallelujah. Dili sa bilabay, dili ang palabuton, apan
Hallelujah. Because only faith can confirm all the words of God. And promises of God is yours. Imo. Ang kuno nimo. Ang kaayuhan. Ang pagkadato. Ang abundansya. Ang kalipay. Ang kalinaw. Ang unity. Ang tanan na pagkamaayo. Imo ang tanan. Ang atong trabaho na lang. Walain. Pag-uyo na lang ang atong buhaton. Uyo na lang kita. Ikaw na yung katapad. Pagkagwapan mo sa tito. Yes, thank you. So, kapuha ni mo, Roder, salamat sa Diyos. O na yung akong natural. Sa feeling ni mo, Roder, bakit ako naman ba? Tawata. Marami pa dato ka sa Diyos. Salamat sa Ginoo. Pasalamat niya ako ng una. Ihatag sa Diyos ang himaya. Ibalik ka niya ang himaya. Para ipadato kasi kitong salamat kay makatabang na ko sa buluhaton. Wow! Diya pala makita ng design pa. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Itong palakpakan ng Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Ito nagkasakit ko mga igsoon, ngayon ko ginakumayo. Di mga pastor na rin, duaw na ko. Niya ito kong i-pray, ito kong kumpo. O konto akong lugar na natuan, ka na ang lugar sa mga tao na buwan na, ka na ang dulo ni St. Peter ba? Muraw duwa-duha na makagawas. Ako mga kauban ito na namatay yun. Mga igsoon. But, atong i-claim ang pulong sa Ginoo, Lord, ang imong pulong Ginoo. Ang imong pulong para kanako. Ang imong pulong buhi. Ang imong pulong hallelujah ang imong mga saad. Ako gikumpirma ang imong pulong nga may tabo sa akong kinabuhi. Hallelujah. Ang Diyos nagkatando. Ang Diyos nagkapanginoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Talay ko ng Diyos sa walay katapusan. Lisod ang pag-uyon kung di nakasabot. Apan kung nakasabot ka sa imong giyunan, hilabihan sa iyong naragay. Ang pag-alagad, lisod kayo kung wag kay pagtuo. Apan kung puno ka sa pagtuo, sa'yo na. Dahil lisod pag-alagad. Una nga ayaw niya una-unaan ang pagpangalagad sa matag-adlaw nagpas ang tag-cross. Nga ang katuyuan sa Diyos sa pag-alagad, sa itong pagpangalagad kaniya, murag kalpa na yung yun ba? Nga nili pwede mag-alagad, nga nili way kalisod, nga way cross. Mga lang ito una-una. Nga, may cross, may kalisod, kani, kapag mo mga igsuon, hayahay ang pag-alagad sa Diyos. O apil na sa iyang mga saad. Everybody say amen. Amen. Apil na sa mga saad sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ewan ang bogo box, pag inursol ka mo, o pabalik na ka mo ngadto kaniya, aron ang panahon sa hayahay muabot. Gikan sa presensya sa Diyos. Kung sa'yo muabot, kalisod? No. Muabot ang kahayahay. Kung sa mga kahayahay
sa kadagaya, puno sa kalinaw, puno sa kalipay. Ewan ang butob dyan. Ang yawon may nga niya aron sa pagpangawat. Ha? Pagpatay, paghuba, pagpatay. Apan ang anak sa tao may nga niya aron sa paghatag o kinabuhi. Kinabuhi nga unsa? Matagayaw na kinabuhi. Hallelujah! O kinahanglan ato nang i-confirm. Ato nang nawaton. Dili na mag-doubt o magduha-duha sa mga pulong sa Diyos. Yan kadagaya. Alam lang sa imong silingan, di para sa imo. Ang kadato, alam lang sa imong silingan, dili para sa imo. Ang saad sa kahayahay ni adtong na naghinulsol o mibalik kadto sa Dios. O sa saad, tagaan kita og kahayahay. Everybody say praise the Lord. Tinuod ba na, Pastor? Wala man i-confirm. Your job is to confirm. Tinuod ba na? Kaya ay nagingon niya sa balang kasulatan. Hindi ka mo email, abala ka. Tinuod ba na ngay milagro sa kayuhan? Hindi ka mo yun, ala. Pagkaan ko sa imo ang sakit. Hindi man ka mo yun. Kaya ang milagro, nagsugod na sa pagtuo. Basahan ninyo yung Testament. Sa panahon ng mga ayaw, ginumingon siya. You will be healed according to your faith. Wa siya mingon, maayaw ka tungod sa akong pagkakamahanan. Ako na kunin. Wa may ko ng Ginoo ana. Ingon siya, mamaayaw ka tungod sa imong pagtuo. Niya ko na tao. Yes, Lord, I believe. Iyang i-confirm ang pulong sa Ginoo. Diha, naayaw siya. Muna na. Wa tay laing trabaho. Pag-uyon na. Tanang kayo diri. Ato na tanang. Praise God. Hallelujah. Unang panalangin ngayon mong naangkon ron. Sister, nakapasar, pasar ka mo. Nakapasar, wow. Sukot pa lang na. Pero naamoy mas dako nga ministry. Amen. Mas dako nga obligasyon. Kay dako ang gipiyan sa Dios. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Atong palakpakan ang Ginoo. Ang gustong panalanginan na ingon, praise the Lord. Ang di gusto, ulit na. Ang gustong padatuon sa Ginoo, ingon, praise the Lord. Ang di gusto, ulit na. Ang gusto kayo sa Diyos, ingon, praise the Lord. Ang di gusto, pangitang doktor. Kuhay kwarta, pangitag manghihilot. Pangitag kuwang doktor. Pangitag tayo hupat kayo. Huwaan ang imong kapungan. Kuliharan na. Dili-dili kutang. Ang atong puhunan pagtuo na yun. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Kasi gustong revival? Karon, we celebrate the Pentecost Sunday. Kita ang tinuod na beneficiary.
Your job is very simple. Your job is to confirm all the words of the Lord. Why lain nga additional mga pasakit o naapay palas unon mga kaigsunan usa ka mo abot dito. Now remember, we are the children of God. Hallelujah. Napayamahan sa panimalay nga bunal-bunal lang sa kao sa tagaan o allowance. No, mga palangga ta sa Ginoo mga igsoon. Muna nga ng Bible, wa pa ka mangayo, naibaw na ang Ginoo. Wa pa ka mo ask anything. Wa pa mo utter ang word. Pagpangayo sa Ginoo, nahibalo na ang Dios. Ang ipaabot sa Ginoo for us is to confirm patuyong sa pulong sa Dios. Dili sa atong kinabuhi na naatay willingness. With the Lord, I am ready and willing enough to follow you. Hallelujah. Kung adunay awit na naigsuon sa karaan ng panahon. Hallelujah. Where He leads me, I will follow. Where He leads me, I will follow. Din siya magamando o sunod ko. Because we are called just to confirm. Itawag ta, aron kita buoyon sa mga pulong sa Diyos. Huwag tataw ka sa Ginoo para musupak. Huwag tataw ka sa Diyos para magbagot-bot. Huwag tataw ka sa Diyos para di mo tuman. Kapag itawag ka sa Diyos sa pagtuman. Hallelujah. Ang pinakasimple na itong pagkabuhaton. Very simple. Just confirm. Because all the words of God is for you. Na madaling pagkadato, ato, imo na. May kayuhan, imo na. Abundansya, imo na. Kalinaw, imo na. Kalipay, imo na. Mga kaigsunan, tanan. Ato, ang ato lang buhaton. Is to confirm. Kaya ba nang i-confirm mga igsoon? Kaya ba nang puyunan, tanan, mga pulong sa Diyos? Hallelujah. Salamat sa Diyos. If you need anything in the Lord, kung nanginahanglan ka mga utang, hallelujah, tingali doon na kay ipasaan nga balatian. Tingali doon na kay ipasaan na kalisod. Dili-dili kasot isopan. Apan sayon ang Diyos sa imong panginahanglan. What we need today is to confirm all the words of hallelujah. Tuhin nga ikaw ba? Ang imong kinabuhi na kadestino sa mga panalangin sa Diyos. Karon nga buhi pata. Napatadiris maya. Maya tani. But you can enjoy heaven while we are in Maya, mga igsoon. Through the presence of God. I confirm your word. In my life, oh Jesus. Blessed be the name of the Lord. Come on, church. Let's all confirm the word of God. Hallelujah. Ang dakong babag kadili makaliog ang Diyos. Ang atong dili pagkamatinoon. Our unbelief is the greatest hindrance. Hallelujah. As well
the promises of the Lord. Apan ang Ginoo nagahatag ka nato og kaalam, nagahatag ka nato og kahibalo nga ang panalangin sa Dios andam. Apan naka nato ang yawi sa pagdawat, naka nato ang mga igsoon nga gahom nga ato kuyonan ang pulong sa Dios. Come on, young people. Come on, mga nanay. Come on, mga tatay. Come on, mga kabataan. Come on, everybody. Let's all confirm the Word of God. Hallelujah. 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 Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Come on. Ako magbawa na atong kaugalingon. Let's all feel the Spirit of the Lord as we celebrate Pentecost, the day of deliverance, the day of the pouring of the Spirit, the day of the great blessings to mankind, the day of Pentecost. Jesus.
imong pagsulay nga nasinatian karon mga igsoon matapos na mahuman na. Praise God, hallelujah. Iuyo nilang ang pulong sa Ginoo, tuho ilang ang pulong sa Ginoo, ikinabuhi ilang ang pulong sa Ginoo mga igsoon. One day, ma-surprise na lang ka. One day, mahibulong na lang ka. One day mga igsoon, mapasalamato na lang ka. Kung sa day ka maayo ng Ginoo, kung sa day ka gamhanan ng Ginoo. Praise God, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, hallelujah. Lord Jesus Christ, we thank you, God, for your word. Thank you for using Pastor Mindis, hallelujah, to minister your word, to deliver your word, oh God, hallelujah. Kanamong tanan karon. Salamat sa imong paggamit kaniya, oh God, hallelujah. Huwag amo gayong pamatunang dasi. Pulong Ginoo, praise God. Pagdugang sa among paglaom ug pagtuo. O sa Lord, salamat kay Amahan, hallelujah. Gani Lord, imo na sa kami ipahimanguan nga amo lamang tumanon Ginoo. Praise God, amo lamang tuuan Ginoo. Amo lamang i-confirm ang matag pulong Ginoo nga among manungog, among mabasa diha sa balaang kasulatan. O sa Lord, praise God, human naman kami nimo panalangin ni sa Espirituhanon. Ang amo na sa giampo Ginoo, pangayo karon ang panalangin o God, hallelujah, sa mga financial na bahin, material na bahin, bisa pa man Lord sa mga panginabuhian sa akong mga kaigsunan, sa among mga pananagan Lord, palayok na magtagbo. Praise God sa ilang mga pagkanalan ng adlaw-adlaw, grasya Ginoo, handam sa dagat. Praise God sa mga driver sa habal-habal. Praise God sa mga panday, sa mga trabaho, mga kumpanya Ginoo. Praise God sa mga kaigsunan sa gawas. Praise God, kaigsunan sa Manila, sa syudad. Bisan pa man sa akong mga kaigsunan, ilang mga panginabuhian Ginoo, ikaw lamang ang praise God, palambo, makapauswag. Praise God, hallelujah, sa tanan nga gidesire sa akong mga kaigsunan sa makasing-kasing. Kailang mga praise God, gusto maangkon Ginoo. Ikaw ang Diyos ang natinugdan sa tanan, ikaw ang Diyos na tagiya sa tanan. Kung sa among ginatuhuan, Lord Jesus, sa imong provision, adlaw-adlaw Ginoo, nga walay magkulang ka na mo, kundi naghigapi ng imong grasya, ang imong kadagaya, ang imong mga panalangin Ginoo, among ikonfirma o God, among ginayunan, kaniing tibuok simana, tibuok Ginoo sa among kinabuhi, mag-enjoy kami sa mga panalangin Ginoo, nga imong praise God, ipasinating matagusan ka na mo. Kung sa dalay ko to God, sa walay katapusan, padayon ka magamit, Pastor Mindis Ginoo, sa iyang ministeryo, sa kananggaw God, isa pa man sa Tabago, praise God, daghang pagmagalang Ginoo, praise God, ang kaluwas, daghang pag mga panalangin ang iyang masinati, daghang pag mga sinyalis Ginoo, mga milagro, praise God, hallelujah, praise God, experience Ginoo sa iyang ministry, isa pa man sa tipong iyang pamilya Ginoo.